Maayong bungkag kaninyong tanan mga kahigalaan. Kining mini vlog sa kabungkagon espesyal kaayo kini kay kini relax lamang nga video ug ang inyong angkol manghinaot nga unta kamo usab ma-relax pinaagi niini. Syempre ang kabungkagon ni angkol pagasugdan sa mainit nga kape. Ug samtang siya ga-enjoy sa iyahang kape mga higala. Iyang nahuna-hunaan kung unsa ka mapasalamaton si angkol sa kahitasan. Kay tungod sa pila ka tuig nga nanarbaho siya sa syudad. Karon, plastar na gayod kaayo siya sa iyang kabukiran. Kung diin makita ang mga tanom sa palibot nga daghan kaayo gamit, sama na lamang sa saging. Kung wala siya isudan, pinirigid pod siya manguha sa mga saag nga bisayang manok. Ug siyempre siyang nataran na puno kini og mga kalubinhan. Kini usab dako kaayo nga tabang sa inyong angkol mga kaigalaan. Siyempre kini usab usa sa iyang mga ginapasalamatan ang mga tanom nga grabe gid kaayo kanindot mga kaigalaan. Kini nga mga tanom mao kini ang koleksyon sa inyong angkol nga hinatag sa iyahang mga amigo. Ug sa inyong tanan, mga amigo nako, daghan kaayong salamat. Kahibaw na mo kung kinsa mo. Klase-klase ang ako ang mga koleksyon. Gikan sa mga mahalon or rare, hantod sa mga ordinaryo nga mga tanom. Pero syempre, mahalon man kini o dili. Palangga kaayo nako, kini nga mga tanom, mga kahigalaan. Mga kahigalaan, ako dali ra gid kaayo mabuhian og tanom. Ang tawag niini sa mga tao, green thumb. Green thumb kay tungod kulay green ang imong thumb. Pero mga kahigalaan sa ako ang pagtanom, aduna usab ko'y mga na-realize na ang ato ang pamuyo sa kabukiran o sa baryo, dili lang sa mga tanom ang naa dinhi kundi mga zombie. Kini nga mga zombie mga kahigalaan mao kini ang ako ang soliran. Kini bang imong mga silingan nga mga buhi apan patay na patay? Pwede yung mga exugnod, sir? Ta! Dali bala dali. Yes, kamahalan. Dito, mamo. Pasalamat mo, butan akong amo. Pasaylo ako mga kahigalaan kaya bigod na ako nga kini nga video relax lamang kaayo pero makita gid sila ang mga dagway no nga sila mga chismosa sa kaayo. Og dinhi ako ang nabati nga kining mga chismosa sa klase-klase gayon. Bayot mo? Bayot mo? Murag transgender. Kaya dako kang tutoy. Di ka ang tumayo, murag 500 cc. Imposible kang hat pa na kung tutoy. Tanaw pang naong niya, di ba? Oo, di mabagay. Hindi mandita pa dito sa katangura, bigyan kahoy ang gipangayo. Kita kasi ang kam. Kita kasi ang kam mo. Ikaw ni gatong laki to laki. Stricta kayo nga. Mabiyag goon. Di lagi maupad. Di lagi pares og tutoy. Ano na ito yung ano linya-linya yan. Alang sa Thailand man to ingong marilog ra man. Ay, atay. 500cc to ba? Sisi. 500cc. Mong naong sisi. Sama na lamang ni adto nga manlibak nga patalikod no. Normal ka na sa mga chismosa o kini mga kahigalaan mga chismosa nga dagag feelings. Nunan ba kinapin sila nagwapo? Lamit ay na daddy. Pero ang tango-tangan, gusto sa kong babae tingin ko bang sa Ay, feeling na ako nung igat sa asawa to yung hindi siguro, uy, imposible yung ito. Feeling na ako kay, kung ano man ako. Feeling na ko ba? Magpiayon na sila pero mag-ilumay siguro ako. Ay, kay pangit man kay ang babae. Gwapo si Chito. Pero di siya pangit, chicos. Di kayo. Pero, mura siya igaton gamay kay siya utang kay kung nabito ka diri sa bukid dapat naka-close kung katabang ka di man ato Feel ako, why not instant? Why not instant? one night stand Ay, kana pa. Kung adunay mga manlibak nga patalikod mga kahigalaan adunay usab manlibak nga harap-harapan. die pero unsa jud mo diri unsa jud ni Chito katabang jud ka Katabang dito ni Chito. single siya Ano ko, abi din akong asawa kanina. no ay na lang gani Ay, pinaling yun na kay gwapa ko. di na pud ka ayo Ko pa doon.
Guwapo siya. Bitaw, gwapa bitaw siya, no? Excuse me, di, ang level diri sa tong barangay, yung ani ang mga gwapa. Very. Nani. Oh. Nani? Laila ang tagkapitan. Laila ang tagbarangay. Huwag dili ba ka nagpuyo sa amo? Kana yung beauty pang bukid. Wow! Pero ka nang imong Sugdan dingin sa tunga bagi, ano na? Tayo. Hoy, nakadungog ko dili collagen. Ay, tayo petroleum jelly ra na dito. Oh, kana napoy tile black. Oh, tile black. Panawa na mo, be. Natin siya sa kain mo. Mura siya, ano no, kanang buang-buang niya, si paniligaw na hugaw. Para ako mga kahigalaan, maski ingon ana sila, andam ko nga maatubang nila. Karang salamat aning kahoy sa Morigo! Okay, magano mi ginataan. Maginataan mo. Gamay naman kinatag lang pa man ito, ta. Ipay tagay ba sila kuha nito niyo? At tama ko Okay na naman mo, balik mo sa pumuha, di ba? Basta kung namoy kinahanglan, balik lang mo. Sir, lami imong kahoy, sir. Uy, salamat. Dagan pa Gamit pa diri. yung yung kahoy. Basta huwag namoy kinahanglan, balik lang mo diri. Ha? Balik mo diri. Balik mo diri. Mo nang dili gid malikayan mga kahigalaan nga kining mga chismosa, Ay, sir. mga abusado usab kaayo. Uy, ang kuan pa. Huwag mo nitay ka mungay. Kalimut ni uy magkata niya way kamungkay. Amo ba? Tanglad. Sige. Naraman dito. Pakuha na. Sinala po si tata, di ako sa inyong tata-tata. Sir, Maldito kayo, sir. Ay, magigitan kayo, sa gitan ni. Yung samday mo diri. Sa gitan ni. Kaplangayo naman ta ni Kangho. Mo ba? Nang chismis raw daw mi diri. Mo ba? Sige ma'am. Ayaw. Ano man? Wala man, sir. Sakit kay sa buot. Wala man. Yung sa mo diri, mo sa gisulti niya. Mo sa gibitawan Pawa on na nang chismis raw daw mi diri, sir. Sus Ginoo ko Wala naman ni Kangho, sir. Mga buotan ra mo ta minasilingan kay curious lang mi ba kung unsa mo diri. Mo ba? Salamat kayo sa concern, no? Ano sa man? Ano man, kamunggay o manghilak kayo mo diri. Asa dapat ang kamulay, sir? Na dito, pakuha na, ta! Kuha na lang. Ay, kana, sir. Kamu na lang kuha dito binduha. Okay na po dito. Ikaw na lang po'y kuha. Ikaw may maggata, di ba? O sa magitinuod sa inyo, mga mog kamunggay, o sa man. Ay, manguha ka kamunggay. Nalagito, ta! Kuha nila ko diri, tabi. Sabayin ni. Ito na, ayun na si Kuan diri, mura kag Kuan, kuba. Digos good vibes no kay Wang Ising, Wang Waray o kay Chocolate, daghan kaayong salamat sa inyong pakikulab sa inyong angkol. Ug sa mga nag-share sa atong mini vlog sa kabungkagon kagahapon, i-shoutout na tamo Maclean, Jerry Mill og si Jamaica, daghang salamat sa inyong pag-share sa video. Ug syempre sa mga comments Chris Gio, Denzil, Margie, Zink, Jinky og kay Beatrice. God bless you all, Momo Chup Chup.